Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan o nagtagbog nagatiman sa unsa may atong gikinahanglan. Sa ato nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig sa atong buhay nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga mao'y nag-uban sa tanan nga misalig kanim. Dios nga mao'y naghatag kanamo og oras panahon nga mo kang maalagaran. Imo kaming giluwas, imo kaming giubanan ug giatiman. Aron magdahig kanim, aron magpasalamat kanim. Aron kami maka baton og kasiguruhan sa kaluwasan nga imong gisugilon kanamo. Amahan Dios nga makagagahom. Niya kami o Dios nagkahiusa sa paghatod og mga pagdahig, paghatod og mga pagpasalamat, pagpasidungog sa imong walay hunong nga pag-amuma kanamo. Iblas Ginoo amahan ang matag-usa namo kakinabuhi sa imong mga pulong, mga mensahe nga amoy among gikinahanglan nga madunggan masabtan sa pong panagruman. Among ideklarar o Dios ang imong pagpanalangin kanamo. Amo kang daigon, salamatan, alagaran, pasidunggan kay alang lamang kanimo ang kadungganan. Himaya mga pagdaig sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi. Kumusta mo mga kaigsuonan? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay kalinaw ug maayong paglawas. Sa pagdaig, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasurat, daygo ng iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday mo simba. Buhaton tang tanan na lang kaniya, kay gibuhat niyang tanan na lang sa ato. 1, 2, 3, go! Sayaw-sayaw ta, sayaw nga may tihik-tihik. Mosayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuran. Mayong gabi, mayong pagpakiguban, ilabi na sa atong kigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa sa FM Station 101.3 mayong gabi. Mayong pagpanihapon sa tanato mga kigsuonan nga nanganukadiha sa sitio Tubod, mayong gabi kaninyong tanan. Ayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Arsula, maayong gabi. Ug maayong pagpaminaw sa atong mga kigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Ampak, sitio Linao, nilang Brother Julius, maayong gabi nimo diha Brad Julius. Ubanan og panalanginan ka sa Ginoo tungod sa imuhang pagdesisyon sa pagsimba kaniya, pinaagi gayud sa pulong sa Ginoo na as Biblia. Maayong pagpaminaw ni Cho Sirapion Kinkinita. Mayong gabi nimo diha sa mga inistoryahan sa
Negros Cho Unong. Maayong gabi Inong o maayong gabi may pagpaminaw ni Nong Serapion King Kinita. Maayong pakiguban sa tanang mga kaigsunan, mga De Villeres family, Brother Ramon og ni Atilbe og sa mga kabataan. Maayong pagpaminaw ni Tio Jose, Tia Rita og ni Brother ni Gaw Paring Joel og ni Maring Cora. Maayong gabi. Maayong pagpaminaw ni Dong Albert, Gaw Albert og Day Pamila. Maayong pagpaminaw. Og maayong gabi ni Papa Binbin, Mama Bibin og ni Dayin yan diha sa Kalugtugan. Brother Jerkin Kinita, maayong gabi pag-usap. Og maayong pagpaminaw og maayong pakiguban ilabi na sa ato mga kigsunan nga nagsunod ni ini matag na pinaagi sa ato ang live FB sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pakiguban ni Ubiris Gina, request kog song Ikaw ang Kusog. Okay, ang mga request murag dili lang usat nako mataga pagtagad. Kaya itong oras mga kaigsunan alas alas 7:52 na sa kagabion. Mayong gabi ni Rosalie Suyak Balong. Hi, good evening Pastor. Amen. Maayong gabi ninyong tanan. Maayong pagpaminaw ni Ubiris Gina og ni Alpin Kyoko Manukan. Rosalie Suyang adto ta sa langit matud pa sa iyang request. Maayong gabi ni Ubiris Gina, Pastor, mamalihog ko og appeal praise ako mama wala iya sakit sa kaluwasan karon, sa kalawasan. Pa-shout out from Binasyan, Asuncion, Davao del Norte. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Maayong pakiguban ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi nga nanuka diha sa Sudlon. Maayong gabi, may pakiguban ninyo diha og maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Brother Toto diha. Ako sang balik-balikan mga kaigsonan ang akong monitor kay murag ni laktaw ko pag may silo ko. Murag na ako'y nasailohan. Kung sa inistoryahan pa sa Negros ni laktaw. Murag na ako'y nasailohan mga kaigsonan nga greetings o mga mensahe nga miabot diri sa ato nga programa. Ako sa nga tagaan og pagtagad ang pagbasa mga kaigsonan kay aron ako gyung matagag pagtagad. Mayong gabi ni Sister Romelita. Sige ari ko sa sinugdanan gyud mga kaigsuonan ko sa Ginoo mo basa. Si Rosalie Suyak, okay, ako na nabasa. Hazel Balili Ganyulon, bless evening Pastor, uban sa imong pamilya. Og si Nicanor Sodaria, maayong gabi Pastor Gideon. Og sa tanang sunod ning programa watching from San Francisco, Agusan del Sur. God bless ninyong tanan. Maayong gabi ni Angelica Manunan. Good evening Pastor, glory to God. Salamat kaayo sa Ginoo sa takna sa kagabion, gipanalanginan kita niya. God bless you and your family. Maayong gabi may pagpaminaw ni Girly Salvia Pigalan. Good evening Pastor Gideon. Sa tanan nagsunod sa imong programa watching from Saudi Arabia. Si New Edgar Sumampong, maayong gabi. Cecilia Tabanao, maayong gabi Pastor. Og ulat gyud ko og unsang orasahan nag-live gusto gyud mi maminaw sa pulong sa Dios. Anindot kayo ron ang atong hisgutan mga kaigsuonan. Kay naghisgot ron mga kaigsuonan kini bitang kaayuhan. Unya unsay mga unsaon paggamit sa gasa aron ang mga tao ikaw ug ako makabatog kaayuhan. Matud pa ni Susana Pablio, good evening Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanang anak sa Ginoo dalaygon ang atong buhi nga Dios og kanatong tanan. Mayong gabi watching from Saudi Arabia. Ako tikang i-follow sa isa. Pero di gyud ko kabalong mo basa aning imuhang kuan. Unsa magaling. Good, si Ginaline Malipong, maayong gabi ninyo diha. Maayong pagpaminaw. Si Nicanor Sodaria, request song Lahutay. Si Nisi, maayong gabi Pastor, maayong gabi ninyong tanan.
Maayong pagpaminaw ni Medalyo, lahutay gyapon ang request. May Malin Bayang, good evening po Pastor. Sa tanan dalaygon ng Dios ning sayo sa kagabion. Pinakakuso Gikan ni Ana Carelio watching from North Cotabato. Daygon ta Ayong gabi magpagpanyapon, nanyapon na ba mo? Ako ni una-una ra ko sa akong asawa og sa amo ang igsuon diri Sister Gingging Sister Nars og si og ako ang mga anak. Siguro ugma sa gabi mga kigsunan ato ikauban Sister Gingging dugang pagpabuhagay, pagpabaha sa mga pamaagi diha sa pagdesisyon, diha sa panalangin sa Ginoo. Importante ra gyud mga kigsunan na pagdesisyon kay ang Dios naghulat ra gyud na natong mga tao. Mayong gabi ni Ana, mayong gabi. Pray ko pa, Swiss down. Basaha ang Biblia. Kay maunay muhatag nimo kaalam. Di kinabuhi aron mas maalamon ka kay kaniadto. Munay giingon ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 3:15. Yang nasayran nga si Timoteo na ipinasayng kaalam tungod kay nagbasa sa balaang kasulatan. Mayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo naka-live na pod ka. Gikan ni Carmen Mahilom. Mayong gabi ninyo diha tanan Pastor. Pastor Carmen Mahilom Badigi. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Okay. Ni Bibi Jen, good evening Pastor. Naglantaw ko nimo karon si Gian Gomez ni diri sa La Libertad, Negros Oriental. Si Bilingan Winnie, maayong gabi Pastor. Tagalin sa ni Limaw Tug di ay ni Pastor. Ay salamat kaayo. Mayong gabi ni Miggy Barumida. Wala lagi ka ka-join Brad Miggy sa to ang klase. Si Arnold Caballas, maayong gabi Pastor. Makadungog na sad ko sa pulong sa Ginoo. Usab sa imong kinabuhi Pastor, daghan jud kong nakatunan. Importante mga kaigsunan kinatong nakatunan atong ikinabuhi samtang napatas kalibutan. Ay atong hinumduman ang kinabuhi may katapusan. Mayong gabi ni Jocelyn. Mayong gabi Pastor. Mayong gabi po Pastor. Salamat sa Dios kay makapaminaw na puntas sa pulong sa Ginoo. Si Rosny Baka Bolasco. Mayong gabi Pastor. Shout out ko palihog sa ni Virginia Dupay nga permi nimo maminaw para Southern Liti, St. Bernard, Mahayag, Purok City. Sayo sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig tanga tinura. Mayong gabi ni Pops Gilon Garces, mayong gabi ni mo Brad. Si Marlene Garganera, matod pa. Ingon diri mga kigsuonan, maayong gabi Pastor ubat sa imong pamilya, request kog song makalahutay, makapahulay. Salamat Pastor, God bless you always. Og maka-prayer request ko sa akong amigo nga maoki ihang gipamati. Okay, ako aning kanang inyo mga prayer request ako nang gi-screenshot, ako nang gi-save. Sister Lini Celeste Labitan, maayong gabi, may pagpaminaw ninyo diha sa ato igsoon nga nanugad as Kapitolyo Cebu. Si Linlin Maicon, maayong gabi, request ko song Makalangit Ikaw ang kinabuhi ko. Sa mga request mga kaigsuonan, awit Makalangit, dili lang usan ako matagaan og pagtagad. Og ako raning isip ang inyohang mga request para ako raning matagaan og pagtagad kung naapay oras. Mayong gabi, matod pa ni Pastor Carmen Mahilom, pwede request Makalangit pagkatamis. Si Pops Gilon Garces, mayong gabi Pastor. Gideon sa Dalaygon ang Dios sa kanunay. Si Edgardo Miral, good evening Pastor, makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imong hago og pagwali. Pasidaan makata sa mga katawhan. God bless sa tibok mong pamilya. I receive, I agree. Og Dinsi, maayong gabi nimo Pastor, watching from Kablon Tupi, South Cotabato.
Mayong gabi ni Lorna Reveliasa. Hello, Pastor. Hello, good evening ninyo, Pastor. Gideon, tanaw na sad ko live. I'm blessed this beautiful message from blessing and strength. Good health always to you, Pastor, and your family watching from Minglan, Nelia, Cebu. Salamat kay inyong prayer. Ako nang gituuhan og akong dawaton. Si Evelyn Sirapin, mayong gabi. Joy Bayhon, mayong gabi ninyo diha sis. Si Pastor Adila Fatber Samera, mayong gabi ninyo, Pastor. Si Helen Realis Balatiro, Ranki, mayong gabi, Pastor watching from Aurora. Nagtanaw ko sa imong live. Oy, salamat kay inyong pagtanaw. Og mayong gabi ni Hangilito Di Montales og Nilia Jintahan Langit, Felix Dapar Lumod, mayong gabi. Si Rosni Bolasco, mayong gabi. Maayog yun ang Ginoo, Pastor, request ko pagkatamis. Sige. Mayong gabi ni matud pa, Pastor, unsay pasabot sa akong damgo. Ako daw igsuon nagsakay og paambot. Di na lunod sila sa dagat og gipangita namo sila, wala na jud nakit-i. Salamat sa pagtubag. Ang pagsakay sa pambot naghisgot na sa ministry, naghisgot na sa kanabitang pagtuo, pagtulunan nga bulag sa imuhang gibarugan. Dili gyud na yung nalunod, nga literal nga nalunod dito sa kuan. Kumbaga nagpakita na nga ang imuhang igsoon ba ninimo? Igsoon. Nakasakay na siya ministry nga dili pareha nimo og kana bitawng doktrina. Magkabulag gid mo mahitungod sa doktrina mo nay unod sa imong damgo. Si Michael Tagalogin, maayong gabi, Pastor Dalaygon, ang ngalan sa Ginoo. Maayong gabi ni Efraim Libantaw. Maayong gabi, Pastor, salamat kay makadungog na pod mig pulong sa Dios. Pinagi kanimo, Pastor, watching from Mambatangan, Manolo, Fortich, Pastor. Sige. Si Samuel Helos, maayong gabi. Maayong gabi, Pastor, sa tanan dalaygon ng Dios. Salamat, Pastor, sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa programa sa Ginoo. Bless kaayo ko, always watching Mundo Imbantog, Baungon, Bukidnon, gikan ni Sister Lia Jintahan Langit. Mayong gabi ni Dodong Priji. Mayong gabi ni Modiadong. Si Nazaria Pagaran, maayong gabi iuban sa imong pamilya og sa tanang naminaw. Mayong gabi may pakiguban ni Bernil Bayugan from Tagum City. Mayong gabi ni Sister Teresa Masangit Mandanao og ni Idi Hiridia. Hello, good evening, Pastor Gideon. Papre-request ko, maayo akong ubo og na sinatian 1 week na kapin. Thanks sa pulong sa Ginoo. Nga padayon nimo gipaabot ning kagabion. Nya naagi request no kay buti-buti mo. Sige. Ang mga request sa awit magkalangit ako ra ni mataga pagtagad mga kaigsunan human sa ato ang paghisgot sa pulong sa Dios kung naapay oras atong matagaan og panahon. Si Maribik Taksan, maayong gabi. Si Melinda Riambonanza, maayong gabi from Tagum City. Maayong gabi, Pastor, sa tanan naka-live. God bless your family. Gikan ni Sister Lini Saliste. Si Maricel Rosario, maayong gabi, Pastor, kauban sa imong pamilya, Pastor. Nagdamgo ko sa akong kauban sa simbahan nga nakasakay mi og sakyanan nga grabe ka lubak sa dalan pero nahulog akong kauban niya namatay o niya may pasabot ana, Pastor. Hisgot yan na sakyanan, naghisgot ng doktrina nga wala magkadimao. Lubak-lubak kay lokso-lokso ang prinsipyo o niya dito ni sakay ang imuhang amiga o nang nagbulag mong duha. Yan po ang imong amiga para makalingkawas siya sa prinsipyo o doktrinang dili na, wala magkadimao. Lubak-lubak kayo. Si Maria Hilin Hamil, maayong gabi, Pastor, uban sa mi follow sa programa. Salamat, Pastor, sa imong pag-share. Daghan mi nakatunan dalaygon ang Dios diha sa tibok ninyo nga pamilya. Pastor, request ko gamhanan ka. Sige. Ako sa ning i-forward ang ako ang pagbasa sa inyong mensahe. Aron ako ang matagaan og pagtagad tong naamagoy nag-message na ako mga kaigsonan. O niya wala man ko ka live gud atong miaging gabi kay nag-harvest mis among carrots.
kay amo ang gitinguha makapalit mi og drum set. Ano sa may pagpalit og drum set mga kaigsuonan nga pag sumada apertira man daing gamaya o ginansya. Pero mao na nga ang tanan mga kaigsuonan angay gyud natong ipasalamat sa Ginoo ang tanan. Medyo dili gyud maayo ang amo ang kana bitaw nga pananom dapit diri sa amo tungod kay grabing inita gawas lamang ni adto nga na ay mga tubig. Ako sa ning tan-awon tong nga message ka sa kuha mga kaigsuonan do na say pangutana. Kay ako sang pangitaon diri mga kaigsuonan kay wala na ako to tagaig pagtagad kay wala lagi ko ka-live sa duha ka gabi ako sarang okay. Ingon sa dinhi mga kaigsuonan ato ning Martes siya nag-message Martes sa gabi niya pagka Miyerkules wala naman ko ka-live o niya kagahapon wa po ko ka-live mga kaigsuonan kay nagklase ko anak ko'y giklasihan o niya wag ko ka-live duha ka gabi nag-message mga igsuon ang atong igsuon. I hope nagsunod siya karon. Ingon siya sa iyang mensahe sa miaging Martes. Ingon siya, good evening pastor, ngutana lang ko para sa imong live ugma. Unsay kahulugan aning naa sa Mateo 21:44. Salamat pastor sa paghatag og panahon og pagtagad. Sige unya from Davao, God bless. Dili lang nako usa ihatag ang i-broadcast ang ihangan no. Sige mao ni ang pangutana kanang Mateo 21:44. Alang nimo mga kaigsuonan unsa man kunoy kahulugan ang iyahang gipamulong diri gipangutana mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So pwede ra gyud kaayo mo hatag og panahon ang matag usa. Niya di po ka makahatag og panahon sa pagtumbaya nining pangutana kung unsay kahulugan anang mensahe diha sa Mateo 21:44. Dili ka kahatag og unsay kahulugan ana kung di po ka mobasa og Biblia. Hala lilia, hala tan-awa unsay mga mensahe diha sa Mateo 21:44. Pero moingon gyud ko nga moingon siguro ang uban, pastor wala man ay 21:44 ang Biblia. Tinuod yun na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pero sa mayong balita Biblia ra wala na diha mga bersikulo ha. Kuhaon sa nako mga kaigsuonan ang mayong balita Biblia kay gigawas man nako ang duha ka Biblia kay doon ako gitaga ang Biblia kaganina among silingan. Akong ipasalamatan ang Dios nga ini matag nagasunod pud siya. So ako sa nga tagaon o pagtagad mga kaigsuonan kung unsay inihang mga mensahe may tungod ni ini. Okay, matud pa ni Hilda Loang, maayong gabi pastor, I'm watching from Tambungan, Kandihay, Bohol. Si Jocelyn matud pa pastor, Gideon na ako'y damgo. Sa man gibunutan kuno ko og ngipon. Sa harap binunot na lahat unsay bot pasabot ani. Inana nga mga kuan kanang nay mga damgo mahitungod sa physical bitaw depende na kung dunay nagngol-ngol ang imong ngipon o niya depende na sa imong like for example nagdamgo kag pertig yung tugnawa niambak ka og tubig nga pertig yung tugnawa o niya pag mata nimo pertig mag yung tugnawa kay wa pud kay habol naon na po'y uban nga magdamgo mga kaigsuon na hapit mahulog. Ang hapit mahulog kay hapit mapud mahulog kay ang ulo na hulog mapusunlan. Ngay mga damgo mga kaigsuonan nga nagdepende sa sitwasyon sa atong lawas. Si
Okay, murag wala gyoy ni kuan diri no. Si Tilma Vernal Swino. Maayong gabi Pastor watching from Amas Kidapawan City. Tanang adunay gininhaw. Duna ra ko'y ipahibalo mga kaigsunan sumala sa gipangutana diri sa ako ang account mga kaigsunan kung unsay kahulugan anang Mateo 21:44. Ako saning islan mga kaigsunan og sunata para mo diretso natas pagpamalandong sa pulong sa Dios. Human ining pagtagad nato sa pangutana diri nga miabot karon mga kaigsunan ato pag yuning Martes ipangutana diri sa ako ang account mga kaigsunan kung unsay kahulugan ni ining maong bersikulo ato sa ning hisgutan mga igsuon. While naghisgutan ni ini mao nga pangutana mga kaigsunan, ako sa po nga lion makadiyot o panag sa inyo hang mensahe diri. Si Pamilya Katalan, good evening Pastor, naminaw na sadmi. Aria, thank you Lord, mabusog na sadmi sa pulong sa Ginoo. Medyo may pagkalahi ang mensahe ni Sister Pamilya kay Aria. Kay kanang Aria, murag Aria mi dire. May tano, naay mga taga Bohol pod nga kuan kanang moingon pod nga sadya kay may diri Aria Aria. Si Kimberly, I know you Larissa, maayong gabi Pastor, watching from Toril, Davao City. Ako ra nga ipahibalo mga kaigsunan para makabantay mo. Kini bitawng maayong balita Biblia. Duna nay mga bersikulo nga wala nagibutang dinhi. Pero mabasa gyapon ni sa ubang mga libro or sa ubang mga Bible. Ilabi na gyud sa King James. Prehaning ako ang libro nga King James mga igsoon, dik nga New King James Version. Kuan siya dik nga Bible, kompleto gid siya. Unya ang wala diri naa gyud diri. Pero nganong nainana man na si Pastor? Tungod kay ang maayong balita Biblia manggod gitranslate ni siya gikan sa King James mga kaigsunan sa tinguha sa mga Bible scholar nga mapagaan, mapasayon ang pagsabot sa mga magbasa niini. Unya dunay mga mensahe mga igsoon sa ubang mga bersikulo diha sa Biblia nga dili na kaayo maapsan kun ila pang isulat diri sa maayong balita. Aron masayod mo mga kaigsunan sa mga bersikulo nga wala na gisulat diri sa maayong balita Biblia, pwede ra gyud ninyong itiknot kini maong bersikulo og usas mga gipangutana diri mga kaigsunan kini nga Mateo 21:44. Kon ang imong Biblia maayong balita dili na nimo ni makit-an diri. Unya pwede ra gyud ninyong itiknot mga kaigsunan ang mga bersikulo nga wala nagisulat dinhi sa maayong balita Biblia. Pero sa King James imo pang makaplagan dinhi sa King James. For example, Mateo 21:44. Sige. Mateo 21:44 mga kaigsunan. Ako ni siya nga tagaan og pagtagad. Mateo 21. Okay, 21 unya bersikulo 44. Mabasa pa gyud ni diri sa King James. And whoever falls on this stone will be broken, but on whomever in fall it will grind him to powder. So matod pa, og bisan kinsa nga mahulugan niini nga bato mabuak or mahimo siya nga
mapulbos kumbaga. Pero kung ato ning pangitaon dire mga kigsunan sa mayong balita, di na nimo ni makitaan nga bersikulo. Kanang mudiritso na siya og 43 ngadto 45. Sulay gyud og abli ang inyoha nga Biblia gamit ang maayong balita. Manaaman sa Bible sa apps or sa Bible di papel kini akong gigunitan. Dili na nimo na makitaan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mateo 21 versikulo 44. Gikan sa 43 ingon din og midugang pagsulti si Jesus. Busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Unya kung isumpay nato tong 44 mubulag sa mensahe. Mao na nga pag-abot sa pag-translate niining paghimo niining mao nga Biblia mayong balita katong mga kana bitang mga mensahe nga dili na kaayo maapsan sa mga magbabasa, kumbaga murag makahatag hinuon og kanang kalayo sa panabot, wala na gibutang dire. Muna nga pwede ra gyud ninyong itiknot ang mga bersikulo nga dili na nimo makaplagan sa mayong balita Biblia. Mateo 17:21. Dili na nimo na makita ng bersikulo ha kanang 21 diha sa Mateo 17. Ako ra ni nga pangitaon diri mga kigsunan. Pero pwede ra sad ako ang gamiton kining ako ang Biblia nga nasa cellphone para dali lang kaysa Biblia di papel mag-ukab-ukab pa ko kaysa diri pislit raman dire pindot raman ni nga cellphone. Mateo 17:21. Di na nimo ni makitaan mga kigsunan. Pero makitaan pa ni sa Biblia nga King James. Sa 21 mga kigsunan, di na nimo makitaan diretso ra na og bersikulo 20 dayong 22. So siguro karon pa kadaghanan ninyo siguro karon pa nasayod nga daghan di ang mga bersikulo diha sa New Testament nga wala na gibutang sa maayong balita Biblia. Si Jesus mitubag bersikulo 20. Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo sultihan ko kamo kon may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa makasugo kamo niining bungtura sa pagbalhin kini og mobalhin kini pinaagi sa pagtuo walay dili mahimo nya diretso dayog 22. So nawala ang bersikulo 21 sa Biblia nga gitawag maayong balita. Pero sa King James mga igsoon kumpleto pa. Imo pang mabasa didto. Unya ikaduhang bersikulo mauna nga Mateo 18:11. Sunod Mateo 21:44. Unya didto sa libro sa Lucas kapitulo 17:36 wala na sadna diha sa mayong balita. Wala na sadna dire. Unya Juan kapitulo 5 bersikulo 4 og buhat 8:37. Marcos 7:16, Marcos 9:44 og 46. Wala na dire mga kaigsuonan. So ako arasan ni nga basahon ang Marcos kung wala na bagyo na dire. Marcos 9, Marcos 9:44. Marcos 9:44. Ingon din kung tanawon kung naapa ba. So diretso ra gyud og 43, diretso ra 45. Unya 46 kulokso po dayon 47. So nawala gyud ang 46. Mao na nga ayaw mo katingala mga kaigsonan nganong nawala, pero alang gyud sa kana bitawng gusto masayod, pwede ra gyud nga bubisita mo sa Google o kaha mo palit mo og Bible nga King James kay naa pa na didto para
diskubrihan ninyo nga tinuod yun nga dunay mga bersikulo diha sa Biblia nga wala na ibutang sa Maayong Balita Biblia. Ang pinakadaghang nawagtang nga mga bersikulo o kaha mensahe kanang libro nga NIV. Daghan kayo. Katong eskwela pa ko sa una, dili ko makahinomdom kung pela ka mga word nga nawagtang diha sa NIV. Muna nga ako mga pagdasig katong namalandong sa pulong sa Dios. Kung mubasa mo Biblia, balik-balik ka. Pamalandungi pagayo. O niya tanawa pod sa ubang translation. Ang atorong hisgutan mga kaigsonan naa sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 11. Og akong gidasig yun ang matag-usa sa pag-share sa tong programa aron ang tanan mga kaigsonan makadungog ug masayod. Matud pa ni Rumelita Bugais na ay aho pastor hinatag ni Senator Pacquiao o nindot no. Sige tun-i niya basahag yun. Isa pa'y naa diri. Sorry Pastor, United Bible Society di ay walay verse 44. Wala sad sa ubahan pod nga mga libro. Sa New King James nga Bisaya walay 44. Sa New King James mao ba? Pero sa in English na agyapon nara diri sa ako ang New King James nga kuan English nara diri. So ako tong gibasa kaganina ang Mateo 21:44. Unya okay. Si Duna Dakyado, maayong gabi pastor. Sige. Nakaabot pa ko sa imuhang pagwali. Sige. Atong hiskutan na mga kaigsonan ang mga pulong sa Dios diha sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 11. Niya ang ato rong hisgutan nga topic kaayuhan. Unsaon aron ang gasa makahatag og kaayuhan sa uban. Unsaon man aron ang gasa makahatag og kaayuhan sa uban. So aron ato ning mapisa-pisa mga kaigsonan, ato ning matagaan gud og pagtagad. Dungan ni ko ninyo sa pagbasa sa Biblia. Ang akong gigamit nga Biblia mga kaigsonan, ang Maayong Balita Biblia, kay gaan kay siyang sabton, sayon kay siya nga kana bitaw nga tun-an. Kay gaan kayo ang mga lungguwahe nga gigamit. Kay sa uban nga mga Biblia, ang lungguwahe nga gigamit lisod kaayong apson sama sa ubang Biblia. Kung ari ka sa King James mga kaigsonan, naa sa libro sa Amos matud pa nga og gihatagan silag kahinlo sa ilang mga tango, og ang Dios naghatag kanilag kahinlo sa mga tango. Alisod kayong sabton giunsa man paghatag sa Ginoo og kahinlo sa ilang mga tango. Pero sa Maayong Balita gipasabot na dito, gipagaan na ang pagpasabot nga matud pa og gihatagan silag dakong gutom, ang uban dakong hulaw. Buti pasabot nganong hinlo ang ilang tango kay wala sila'y kanon. Taas kaing gutom, taas pod ang hulaw. So muna nga dunay mga translation sa Biblia mga kaigsonan nga gipagaan pag pasabot mga kaigsonan kay sa ato manggong nasod pertindaghan ang lungguwahe. Kung ari ka sa Ligros, puro ra Bisaya, sa Bisaya pa lang ha. Naan pa man gani Bisaya nga di kasabot sa Bisaya. Like ako mga kaigsonan, taga Negros ko. Pag abot diri sa Cebu, libog ang taga Cebu. Pag paboy na ko dis mabulo, giingnan ko sa akong amo mga kaigsonan nga Gijon, palihog ko og palit dito og kanon. Iko nga sige nakasabot man ko kanon. Pag abot dito sa
tindahan ni anak man ko niya. Ni anak man ko nga, te, palit kog luto, te. Nya, ang tindira kay galalis po to iyang bana, wa kay kadungog, ako pong giusob. Te, kanang papalit ako luto, te. Isingkahan ko sa tindira. Gahinawak ko siyang gatubang nako isa. Unsa may imo dong? Ayaw pagbugal-bugal. Unsa man na? Unsa may imong pagtuo? Naninda kog hilaw? Naninda ba kuno sa hilaw? Kung dili, kani ba tiba kung gitudlo tong luto? Sa luto man ni tanan, wa may hilaw ani. Sa kani kanon dili ing na luto. Mo na naglibog Bisaya ra, Bisaya versus Bisaya, wa gyud magkasinabdan nay. Unya diha ko sa Love Radio sa una, na ako'y gitandim nga pure gyud taga Cebu. Niya ako kay pure po kong taga Negros mga kaigsunan. Naghatag ko og mga sugilanon, naminaw po tong akong kaubang pastor nga taga pure gyud taga Cebu. Nya akong istorya mga kaigsunan kay sa unang panahon, ang manok dili man bitkon, lagson ra man na. Ingon po taon ang pastor, usam nang lagas. Kay sa mo ang istorya sa una, sam taga istorya ko, ang akong mga igsuon nagdakop og manok, wa pay mga ideya sa una, lagas gyud. Akong giingnan ko sa ko ang magulang. Jun lagsa to adito pikas, lagsa. Ingon po taon ang akong kaubang pastor, usam nang lagsa. Pastor Gideon, usam nang lagsa. Ikong kana bang manok nga imuhang lagson, sa dili dagoy lagson, gukuron dagoy, gukod kay kanang lagas, lahing man na, laya man na, lagas. Tawag kita magkasinabot ini. So mo na nga daghan nga mga translation ng Biblia tungod kay nagtinguha ang mga tigsulat ug tig-translate sa mga mensahe nga naa sa Biblia, nagtinguha nga kana bitaw mapagaan pagpasabot, kana bitaw mas masabdan sa kadaghanan. Kay sa ato pa lang nasod nga Pilipinas mga kaigsunan, diri pa lang sa Mindanao sa mga Muslim, pertindaghana nga lungwahe ang Muslim. Siguro sa mga Bisaya nagtuo nga usaray lungwahe ang Muslim, pertindaghana lungwahe ang Muslim. Even gani diri sa Bisaya. Sa Pilipinas mga kaigsunan, wala man ako ma-search kung pila gyud ang gidaghanon sa lungwahe sa Pilipinas. Pero mo kayong yung pertindaghana, Ilonggo, unya paingot Bicolano, Pampanginio, diri sa ato ang sinultihan nga Bisaya, pertipong pagkadaghana nya naalain-lain pug tunada. Naiinisog na apoy pinagaray, ari ka sa Dawin, lahi sad, ug ari pog ka sa dapit sa Oslob, ay lahi sad. Diri pod sa Bohol, kung ang taga Cebu mo adtog Bohol, mo smile pod ang taga Bohol. Kung ang taga Bohol nga mo ari diri Cebu, haskang mo smile pod ang taga Cebu. Kay walay jamo, walay ija-ija, basta na ay baboy sa puti chichain, okay ra. Amo na nga lain-lain og inistoryahan mo na nga dili ta matingala nganong naay mga lungwahe o mga inistoryahan diha sa Biblia nga wala nagisulat diha sa maayong balita Biblia. Dili aron masaag ko, kundi aron mas mapagaan ang pagpasabot or pagsabot nato sa Biblia. I hope nakuha ninyo ang mga hinungdan o mga rason nganong naay mga bersikulo nga wala na nga dili na nato makitaan sa Biblia. Sige, sugod na ta mga kaigsunan sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Sugod na tagbasa diha sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 11 nag-ingon. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa, pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay gayod sa kinisingkasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasana ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol.
ingon nga maayong piniyalan sa nagalaing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Ang magwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios. Aron nga sa tanang butang daygon ang Dios, pinaagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dungog o gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mupukos mga igsoon ang ato karong nga pagtagad na as bersikulo 10. Nag-ingon nga maayong piniyalan sa nagkalaing-laing mga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaon nga gasa ngayang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Kanus aman or unsaon man paggamit sa gasa aron mamaayo ang uban. Now atong hinumduman mga kaigsunan, ang gasa sa pinaka-importante sa atong pagpangalagad sa Dios naas bersikulo 11. Ang pagwali sa mayong balita. Unya ang gingon dinhi mga kaigsunan, ang magwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios. Kay ang tinuod mga kaigsunan, ang pagwali usana sa kagasa. Atong hinumduman mga kaigsunan, si Jesus nagbilin siya og 5 ka mga dagkong gasa. O kining mga dagkong gasa, wala ni siya ihatag ni Hesus sa usa lamang ka organisasyon, kundili sa tanang tao nga mingtuo kaniya, sa tanang tao nga midawat kaniya. Si Hesus mga kaigsuonan, sa wala pa siya mukayab, wala pa siya mubiya sa kalibutan, sa dihang paingon siya sa kahitasan mga kaigsuonan, iyang gibilinan ang tao og gasa. Og ang giingon pag yun diha tagsa-tagsa. Kung ikaw nga mingtuo midawat kaniya duna kay gasa. Kanang maong gasa mga kaigsuonan dapat imo na siyang bansayon. Imo na siyang diskubrihon kanang maong gasa. Like example, naa kay hiyas, na kay gasa, like example sa mga sports. Ang imong anak mga kaigsuonan naay gasa sa pagbasketball. Bisan kung naa say gasa sa pagbasketball, pero dili gani siya mag-ensayo, dili gani siya magbansay, wala gyapoy epekto ang iyang gasa. For example mga kaigsuonan, like sa instrument, kung doon na kay gasa sa ang imong gasa, lead guitar ka. Bisag unsa pa ka kamaayong mo lead guitar, pero wala na ka magbansay, wala na ka magpractice, matayan gyapon ka. Huna-huna na lang nimo ang makaapas nga kabalo kang mulid. Pero sa hands-on na nga pagtukar, dili na nimo kaya. Importante gyud kanang naay tay gasa, ato gyung bansayon, ato gyung nang bairon kanunay, ato nang andamon kanunay, ato nang praktisan kanunay. So ang pagwali mga kaigsuonan gasa na siya. Mauni usas pinaka-importante nga gipakita diha sa Biblia. Kay mauni ang trabaho sa atong Ginoong Hesukristo nga iyahang gisulti nga gisulat ni Apostol Lucas sa kapitulo 4 bersikulo 18 nga si Ginoong Hesus mga kaigsuonan ni nakadawat og balang espiritu, napuno sa balang espiritu, og dito nagsugod siya sa pagwali mahitungod sa paghari sa Dios. So munay usas mga trabaho nga gipakita ni Jesus Christ. Unya ang tao nga nagtuo kaniya, atong hinumduman nga usas sa mga ilanan nga gipakita gibili ni Jesus Christ ngadto sa tao nga tinuod nga nagtuo kaniya, si Jesus miingon, ang tao nga mingtuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Ug dili makabuhat ang tao mga kaigsuonan kung wala siya kadawat og gasa. Mao na nga sa pagbiya ni Jesus, sa wala pa siya mubiya sa kalibutan, nagbili na siya gasa, ug ang gasa nga iyang gihatag wala niya
gibilin sa usa lamang ka karatula, kundili sa tagsa-tagsa ka mga tao nga nagtuo kaniya. Gisulat usab kini ni Apostol Pablo sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 7, 8, City ba na sugod basa kay diha sa Epeso kapitulo 4:11 nga ang uban gihimo niyang mga propeta, ang uban gihimong mga apostoles, ang uban gihimong mga ebanghelista, og ang uban gihimong mga pastor, og ang uban gihimong mga magtutudlo. Og ang rason nganong gihatagan sa Dios ang tagsa-tagsa ka tawo aron ang Kristohanon, ang tanang Kristohanon mahimong masinangkapan, mahimong mainandamon sa Kristohanong pagpangalagad sa Dios. Unsaon man aron ang usa ka Kristohanon maandam siya, but ipasabot masangkap siya. Ang gipakita sa sulat ni Apostol Pedro sumala sa tong gibasa, aron masangkap ug maandam ang kinabuhing Kristohanon, kinahanglan kadtong tawo nga naay gasa, gamiton niya tong gasaha alang sa kaayuhan sa uban. Unsaon niya paggamit ang maong gasa nga makahatag og kaayuhan sa uban? For example, ang usa ka tawo gigasahan sa pagwalis minsaw sa Dios. Karon naasay gasa sa pagwali sa mga mensahe sa Dios. For example, ako na ako'y gasa sa pagwali sa pulong sa Dios. Aron kining gasa nga naa nako, mahimo ni siyang instrumento alang sa kaayuhan sa tanan. Kung kining maong gasa nga naa nako, like example, gasa sa pagwali mga kaigsunan, makahatag ni siya kaayuhan sa uban, kaayuhan ninyo. Kung kining gasa sa pagwali, ako ning gibansay, ako ning gitagaan og pagtagad. Nag-insayo ko pag-ayo nini. Unsa may gikinahanglan nako aron mabansay nako ang akong kaugalingon sa gasa nga gihatag sa Dios? Time. Bisan sa imuhang simbahan, dunay mga tao diha nga gisgasahan sa pagwali. Usa sa mga gisgasahan sa pagwali sa mga mensahe sa Dios ang imong pastor. Ang gikinahanglan sa imong pastor, time. Time sa pagpakigsulti sa Dios. Time sa pagpamalandong, pagbasa, pagampo, uban ang Biblia. Ang problema kung ang usa ka magwawali, wala na'y oras sa pagkiksulti sa Dios, wala na'y oras or gamay ra kayog oras sa pagbasag Biblia, makahatag ba og kaayuhan ang iyang gasa sa mga tao nga naminaw kaniya? Dili. Nya atong hinumduman mga kaigsunan, timan ang bersikulo 10 nag-ingon, ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang taglagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Naunsaon man aron ang gasa makahatag og kaayuhan sa uban, iyan ang bansayon. Unsaon man aron makabansay ang tao sa gasa nga gipiyal sa Dios ang kinabuhi, like example, magwawali sa ako nang gikaingon, ang gikinahanglan niya time. Pangutana, tanan bang nagdumalag simbahan, seryoso ba nga mihatag og panahon sa Biblia? Dili tanan. Ako muingon gyud ko nga dili tanang magwawali seryoso nga mihatag og panahon sa Biblia. Ang uban diha nagwali ra nga copyright. Nagwali ra sila tungod kay naapod sila nadunggan nga wali. Kumbaga sinuhid-suhid lamang. Ang uban diha namalit og mga materyales, o niya namalit og mga outline nga mga libro nga naa dito ang mga outline nga mga wali. Mura na lag, pasabol na lang. Wala na sila'y pakigsulti sa Dios, wala na sila'y pagpamalandong sa Dios. Naunsaon man nila aron maandam ang ilang gasa, mabansay sila sa ilang gasa kung wala sila'y time. Mga kaigsunan, like ang usa ka tawo sa ako nang gikaingon, ang ihang gasa
ang iyang sports, ang iyang hiyas basketball. Unya wala say time nga nagpractice. Kung pasahan sa bula mga kaigsunan, di ka sa mataranta. Kung wala say practice mga kaigsunan ko sa Ginoo, so inana na siya. Aron ang gasa mga kaigsunan makahatag sa kaayuhan nga uban, dapat iyaning bansayon. Dapat iyang hanason iyang kagalingon sa mong gasa. So sa kada kong pangutana, ang inyong mga pastor diha sa inyong simbahan, seryoso ba nga mihatag og panahon sa Biblia? Unsaon pod aron makasiguro ang inyong pastor nga makahatag usag panahon sa Biblia kung ang inyong pastor perte ng bisiha? Kay ang anak way kaon, ang asawa way ikapalit. Kay ang ubang mga pastor, matod pa ni Apostol Pablo, gihiktan ang bakba. Hiniktan ang bakba. Mauna nga sa Biblia mga kaigsunan, ang Dios naghatag na siyang pamaagi kung unsaon aron ang mga magwawali, kung unsaon ang mga nagdumalag simbahan makatarong sa ilahang pagdumala sa ilang simbahan. Duna nay pamaagi nga gipakanaog ang Dios kung unsaon aron ang pastor o ang mga pangulo sa simbahan makahatag og saktong panahon sa pagpakigsulti sa Dios. Mao na ingon si Apostol Pablo, katong mga nag-atiman sa templo dunay bahin sa dunay bahin sa templo mga kaigsunan. Dunay bahin sa templo. Katupong nag-atiman sa halaran, duna pud sila'y bahin sa halaran. Unya katupong nagwali mga kaigsunan, matud pa ni Apostol Pablo, didto sila nagkuhaan og pagkaon sa mga taong iyang giwalihan. Like example, ang imong mga pangulo, ang mga nag-atiman sa simbahan, nabuhi sila diha sa ilang pag-atiman sa simbahan. Pero dili tanang mga tao seryoso nga misabmitar sa pamaagi sa Dios. Mao na nga ang resulta, lakay silag blessing. Ngano man, dili man sila prepare. Wala may kaayuhan nga niabot sa ilahang pagpangalagad. Kay nganong walay kaayuhan nga miabot sa ilang pagpangalagad, unang hinungdan, ang wali nga ilang nadunggan, dili mao. Ang wali nga ilang nadunggan, dili para ilaha. Kay naamagoy mga suginlan ta mo mga kigsunan, sa mga ubang mga magwawali, na sila gipalit ngadto sa mga gitawag religious book supply nga Bible nga naa na dito ang mga wali, naa na dito ang mga outline mahitungod sa gugma, mahitungod sa pagtuo, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa pagkabaguhan, naa na dito tanan. Dili na kinahanglan pang makigsulti sila sa Dios kay ladlad na dito tanan nga mga outline. Nindot ang pagkahanay, pero ang pangutana, maubay gikinahanglan sa mga tao nga iyang gidumala. Ang tinuod mga igsuon, ang usa ka magwawali nga dunay gasa sa pagwali, mahimo siya nga makahatag og kaayuhan ang iyang gasa ngadto sa iyang giwalihan kung nagwali siya sa tinuod nga mga mensahe sa Dios. Maubitan ng bersikulo 11, ingon dinhi, ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios, aron sa tanang butang daigon ang Dios pinaagi kang Kristo Jesus, sumala sa kusog, sumala sa tanan nga naa kaniya. Kumiingon ta nga like example kaning bersikulo 11,
ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog. Sumala sa tanan nga ana niya. Kung maghisgot tag kusog, may kalabutan sa gitawag pinansyal. Kung ikaw nag-alagad ka sa Dios, kung unsay naa nimo, mao nay gamita para maalagaran nimo ang Dios. Dili kay mangutang pagka para maalagaran nimo ang Dios. Like example sa mga selebrasyon, sa mga Thanksgiving, pasikatan nimo ang imong Thanksgiving, kinahanglan magkuha kag loan, mangutang ka para naagyo ka ikabungga sa imong Thanksgiving kay moingon kang para ni sa Ginoo. That is dili gyud na mao. Dili na makahatag og kaayuhan sa uban bisan gani sa imong kaugalingon. Kay ang gihatag sa Ginoo nga pamaagi, alagari ang Dios sumala sa kusog nga nanimo. Mao na imong i-manage. Unya ingon dinhi ang magwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios. Pangutana, tanan bang mga magwawali karon nagwali sa pulong sa Dios? Sure ba ta nga ang tanang mga magwawali karon nagwali sa pulong sa Dios? Kay kung nagwali pa sa tinuod nga mga pulong sa Dios, ang mga tao makabaton untag kaayuhan. Ang kaayuhan nga gisgutan diha, maalain ang ilang pagpuyo sa gusto sa Dios. Maalain ang ilahang pagpuyo sa kabubuton sa Dios. Tanan bang mga Kristohanon nagpuyo ba sumalas kabubuton sa Dios? Dili. Ngano? Daghan kaayong mga Kristohanon nagpuyo-puyo hangtod karon. Daghan pa manggani nga mga magwawali moingon nga pila na mo katuig daing nagpuyo ang imo daing bana. Ang akong bana nimbulag na unya nagbulag mi piti namin dugaya. Pastor unya daghan na ang akong bana nakig-ipon og babae unya na sila anak. Nya lisod na kaayo nga makigbalik ko niya unya mobalik po siya nako kay nana say kanang responsibilidad sa iyang mga anak. Nya kini pong ang lalaki nga akong kaipon karon pastor. Dugay na taon kayo mi. 20 na gun may katuig, 30 na may katuig. Mingon po ang pastor nga, sige, kay dugay na mamong nagwali, dugay na mong nagpuyo, pwede na mong murag nasud na mo sa qualification sa holy wedding. Ay isit na to nga naatay holy wedding, iblis lang mo kay dugay na mong nagpuyo. Kanang i-holy wedding mo. Pangutana, pulong pa ba na sa Dios? Aron ang tao makabaton og kaayuhan sa tubangan sa Dios. Dili na pulong sa Dios. Dili na minsay sa Dios. Mao nay giingon dinhi mga kaigsunan, aron ang gasa makahatag og kaayuhan sa tao. Sa ako nang gikaingon, unsa man ang kaayuhan nga gipakita diha? Kana bang maalain ang kinabuhi sa tao sa kabubuton sa Dios? Kana bang ang tao mga kaigsunan mas kana mahimo siyang angayan sa mata sa Dios? Wala na say kunot, buling ug mansya sa tubangan sa Dios, mahimo siyang andam makasulod Dios sa bagong langit ug bangong yuta. Maunay tao nga tinuod nga naayo ug ang gikinahanglan aron mamaayo siya gasa. Mao nang sa wala pa mo biya si Jesus diri sa kalibutan, nagbilin siya mga gasa. Ang uban mga propeta, tanan bang mga nagpakapropeta karon, nagsultis mga mensahe sa Dios? Timan si Jesus nagpasidaan nga moabot ang katapusan, ang mga propeta di na magsultis mensahe nga sakto. Manggawas na ang mga propetang kulto. Unya dili basihanan mga kaisunan nga maghimog mga milagro propeta og sugo nas Ginoo kay gipasidaanan ni Jesus Christ mga kaisunan kus Ginoo nga moabot ang katapusan. Nga manungha ang mga mini nga mga propeta maghimog mga milagro unya giingon pa gyud dito dagkong mga milagro bisan gani ang mga pinili malimbungan kung mahimo. Naa na matas katapusan karon haskang kadaghanan na karong nagkapropeta. Nanay mga propeta, propito, propitis
Naghimog mga milagro. Aniya, nakabantay ba ta? Kung ang tanang mga magwawali nga gisagasahan sa Dios sa pagwali, minsahi paunta sa Dios ang giwali, ikaw ug ako ug ang tanan maandam gyud unta, makabaton og kaayuhan. Nya kadaghan karong mga Kristohano naglibin-libin, daghan kaayong mga Kristohano nangabit. Wala ko magdaot sa pulong Kristohanon. Timan si Jesus mismo sa wala pa siya mo adto sa gingharian samahan. Wala pa siya mo magsugod sa pag-andam og bag-ong lawak mga kigsunan, nagpasidaan na siya. Nga ang Kristohanon bahinon gyud sa duha. Dunay Kristohanong danghag, dunay Kristohanong malamon. Nya pangutana, kanang mga pastor o mga pangulo nga naghimog holy wedding, pertindaghanan na raw naghimog blessing mga kaigsuonan sa mga taong nagkabit-kabit. Kay dugay na lagi kuno silang nagpuyo. Minsahi pa ba na sa Dios? Dili na minsahi sa Dios. Nya unsaon man aron ang tao mamaayo? Unsaon aron ang tao makabaton og kaayuhan pinaagi sa gasa nga naas mga tao nga gikan sa Dios karon? Ang magwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios. Nya unsa man ang pulong sa Dios? Unang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa bersikulo 17. Ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon kini sa pagtudlo sa pagkinabuhing matarong, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Ug sa ingon ang nag-alagad sa Dios, maanda masangkap alang sa maayong buhat. Anya unsa man karon ang mga kasimbahanan? Sa imong simbahan kumusta? Naabay gi holy wedding diha? Kay dugay nang nagpuyo. Kung naana po'y bagong nagpuyo, maghulat na lang pog pila ka tuig mo ingon nga karon 5 pa mo ka tuig. Nagkinahanglan pag 15 ka tuig isa mo holy wedding. Inana ba kabati mga kaigsuonan? Inana na gyud. Sa inyong simbahan inana. Dili na minsay sa Dios ang giwali. Ang giingon ni Jesus, mga pagtulunan na sa tao. Mao na mga kaigsuonan, bantayanan kay ni. Bantayanan kay ni. Ngayro kog pasensya murag karat ang ako ang monitor. Ako sang tan-awon nganong karat ni. Hey, okay, murag karat yun. I hope dili rin karat sa FM radio. Atong inumduman ni ingon ang bersikulo 7. Duol na ang katapusan sa tambutang. Busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Ang rason, magbantay ta aron makaampo. Kay daghan kayron nga wala kaampo, ang rason wa magbantay. Wala magbantay sa ilang kasing-kasing, wala magbantay silang hunahuna. Nganong wala sila kabantay silang hunahuna o wala sila makabantay sa ilang kasing-kasing, kay wala sila makabantay sa tinuod nga mensahe sa Dios. Kung tinuod nga mga mensahe sa Dios ang atong nasabtan, ang kinabuhi doon na gyud kausaban. Sultihan ko kamo. Dili tanang simbahan ang giwali mensahe sa Dios. Kasagaran nga giwali ilarang doktrina. Maunang ang kinabuhi wa mausab. Ang tinuod nga simbahan nga giwalihan sa tinuod nga pulong sa Dios, ang ilanan kausaban. Kini klaro gyud diha sa Biblia. Kausaban. Ang gipakita dinhi gani sa atong gibasa kaayuhan.
naayo ang pagpuyo, naayo ang iyang relasyon, ang bana-bana gyud, ang asawa-asawa gyud, dili kay kabit. Daghang kairo mga simbahan nga ang pamilya dili pamilya, kay ang gikapuyo dili bana or dili asawa, kabit. Ikasal-kasal ra simbahan. Mao nang magbantay ta aron makampo. Kay kung di ta kabantay, ang gipakita dinhi di ka kampo. Kasagaran mga kaigsunan, dunay mga simbahan nga sila mismo dili mo ampo pero kusog kay manugo nga mo paampo. Kaning magpamisa lang ko, magpamisa lang ko, kanang mobayad lang ko, iampo lang ni akong kalag sa ako ang mga lolog lola, iampo lang ni. Nya ikaw nga nagpaampo, wa kay ampo-ampo. Mao ba nay gusto sa Dios? Mao ba nay pamaagi sa Dios? Dili. Musugot ka nga ikaw nga gipialan sa kalag og espiritu og lawas, imo rang isalig sa pagampo sa uban? Ayaw isalig. Karon pa lang naginhawa pa ka, dapat seryoso na ka sa pagpangalagad sa Dios. Dapat nakabaton na kag kaayuhan. Unsaon aron makabaton kag kaayuhan? Gasa mo'y gikinahanglan. Dapat ang gasa gamiton alang sa kaayuhan sa uban. Unsaon aron ang gasa makahatag og kaayuhan sa uban? Like example, gasa sa pagwali. Dapat ang tao nga gigasahan sa pagwali sa pulong sa Dios, mga pulong gyud sa Dios ang iwali. Nya sa ako nang gipangutana kaganina, mga pulong pa ba sa Dios ang iwali sa inyong simbahan? Duna ba kay katungod sa pagpakisayod ana? Duna kay katungod mga igsoon sa pagtuki ana? Kung mensahe pa ba sa Dios ang giwali sa inyong simbahan? Ang ilhanan nga mensahe sa Dios ang giwali, nakabaton kag kaayuhan, dili lang sa pisikal kundi sa mata sa Dios. Tarong na kang tao, wa na kay bisyo. Pero kung sa imong simbahan bisag mo ingon pa ka, kinirag yung simbahan na mo'y maluwas, kinirag yung simbahan na mo'y tinuod, kinirag yung simbahan na mo'y gitukod ni Jesus Christ, makit-anas kahimtang ang tinuod nga simbahan putli, balaan, walay bisyo. Kay ang tinuod nga simbahan giwalihan sa tinuod nga mga mensahe gikas Ginoo. Mao na nga magbantay ta. Magbantay ta. Kung mensahe pa ba sa Dios ang giwali diha sa inyong simbahan? Basi og kanang palami na lang na, pakatawa na lang na sige para malingaw. Na ay mga magwawali nga puro na lang lingaw, entertainment kaayo nga wali. Nya musugot ka nga sa imong pagkakristohanon gatuo ka nga maluwas pero sa imong kalag wa day maayo. Ang tinuod nga pagpangalagad, una sa tanan, nakabaton og kabaguhan. Mao bitaw na niingon si Apostol Pablo, ang daan milabay na, ang bag-o miabot na. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo Jesus, dili na siya daan, bag-o na. Pariho na ang iyang kinaiyan ni Jesus Christ. Mapailubon, mapaubsanon, apan istrikto mahitungod sa pulong sa Dios. Tanan bang Kristohanon istrikto sa pulong sa Dios? Dili. Dili. Magbantay ta. Dapat ang imong kaugalingon imong bantayan. Akong kaugalingon akong bantayan.
gigamit ra ko sa Dios aron ang pulong sa Dios imong mahinumduman ug ang pulong sa Dios imong masabtan ug imong makatunan. Sa mas ato karong nadunggan, unsaon aron ang gasa mahimo ning makaayo sa uban? Gasa sa pagwali. Ang gasa sa pagwali dapat ang iwali pulong yun sa Dios. Kay kung naa kay gasa sa pagwali, nya wala na nimo bansaya, nagcopyright na lang kas ubang mga nasod, matakdan kas ilang doktrina. Mao na nga ang gipakita sa Dios diha sa simbahan, ang mga tao nga giwalihan mautoy mubuhi, mautoy mupakaon sa mga magwawali. Asa go na mabasa mga kigsunan unang Korinto sa 9 ba ni? Unang Korinto kapitulo 9 versikulo 13. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilahang pagkaon gikan sa templo. Og katong nag-alagad dito sa halaran may bahin sa halad. Sa mausab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga katong nagwali sa mayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Karon daghang mga Kristohanon kusog kay nangwinta. Gikontrol nila ang mga magwawali, ang ilang pastor. Ang resulta, wala sila makabaton og kayuhan. Nganuman, ang pastor wa na mapuy time sa pagpakigsulti sa Dios. Daghang kay mga magwawali di simbahan, mga pastor, mga kigsunan, isa lang mo basa di simbahan, inig ka Domingo na las buntag hapit na sugod ang simba. Kabantay mo? Daghang kay mga pastor o mga magwawali nga inig lingkod dito sa simbahan, isa pa magamagwali dito. Dili man na mao'y gitudlo nako sa ubang mga magwawali. Kay dili na mo'y gitudlo pud nako. Dili na mo'y gitudlo diri nako. Sulay kunog paniid na inyong mga magwawali, inyong pastor diha. Kay kining maong libro sa unang Pedro, libro ni para sa mga Kristohanon. Kaysa pa si una pa lang sa introduction, para nis mga Kristohanon nga nagkatibulaag sa lalawigan sa Asya. Daghan kayrong mga magwawali, panid-i ragon na inyong mga magwawali. Naagani magwawali nga inig ka Domingo, inig sulod diha sa simbahan, pag alas 8, isa na mo basa-basa dito Biblia, isa pa mo gamagwali. Kay di kagama dito gwali dito sa ilang balay kay perting bisiha. Kay nganuman, wala pud sila'y makaon kung dili muhago ang ilahang padre di pamilya. Saon man aron mamaayo ang mga tao, mabag-o mausab. Kulang pagpagampo, wala pa'y basa-basag Biblia, wala pa'y pagpamalandong sa Biblia. Muraog ka ng posisyong pastor o magwawali, murag naara, mauna lang na'y nagpabilin. Dapat ang mga pastor inatiman para makatiman sila sa ilang trabaho sa pagkigsulti sa Dios. Dapat maugyo na'y insakto sa kinabuhi sa mga magwawali. Maunay gipakita sa kinabuhi sa mga apostoles. Sa Buhat kapitulo 6, imong makit-an diha nga ang mga apostoles na busy na sila sa dili nila trabaho. Nakabantay sila nga dili naman ni trabaho namo ang among gikabisihan. Magpili tag mga katabang nga maoy mo trabaho nining atong gikabisihan karon. Munang diha sa Buhat kapitulo 6, nagpili sila 7 ka mga katabang para makahimo sila sa ilahang trabaho nganong nahimo silang apostoles. Ingon dahil sila niining paagiha
makawali na sila. Basahon gud nato ang Buhat Kapitulo 6. Buhat Kapitulo 6 mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ingon din Buhat Kapitulo 6 versikulo Buhat Kapitulo 6 versikulo 2. Busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa pag-apod-apod sa inadlawng panginahanglan kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsoon, pagpili kamog 7 ka tawo gikan kaninyo o kasaligan puno sa Espiritu Santo og kaalam og amo silang tugyana niining bulhatuna. Niining paagiha makagahin kami sa tibok namong panahon sa pag-ampo og pagwali. Munang diha sa ministry diha simbahan, bahin-bahin ang trabaho. Dili kay pastor tanan. Iyang kuransa. Muna nga aron ang gasa nga naas inyong pastor, naas inyong magwawali, makahatag og kayuhan ninyo. Dapat ang inyong pastor una sa tanan nagwali sa mensahe sa Dios. Dili kay mensahe sa panginahanglan. Nagwali sa mensahe sa Dios. Unsa may mensahe sa Dios? Mubadlong, musaway. Ang imo bang pastor nagwali ba sa pagbadlong? Sa pagsaway? Nagwali ba sa pagtudlo kung unsaon pag ginabuhing matarong o giuyon-uyonan na lang mo? Kamoday kay gamit kaayo mo sa ato ang praise and worship na wala ra bagyoy makadumala. Kunya kinirabang imo hapong kapuyo kay gamit ka ini sa instrument, wala ra bagyo po'y kabalong mo gitara. Hala sige, pila na gani mo katuig nagpuyo day? Kamo brad, sis? Kuan na mi pastor, hapit na mi 30 katuig nagpuyo. Murag nasud na mo sa kuan gyud nga qualification na mo nga kinahanglag wedding. Sige, magsita og pizza para atong himuon ang uli wedding. Kay gamit kay mo sa simbahan. Sa mao lagi pastor, gamit kay mi sa simbahan unya naana po may mga anak dili na mi kabalik sa tagsa-tagsa namo ka pares kay ang amo mga pares naana po sila mga anak. Unya kani pong kauban ninyo sis, kuan man sad ni, pianista man sad ni, naara ba po ni kapuyo? Unsa may imuha sis, pila na mo katuig sis? Kuan pa mi pastor, kanang duha pa mi katuig nagpuyo kay di lagi mi makasal kay minyo puning ako ang kapuyo. Maghulat-hulat yun taan naglain pang tuig, kinahanglang madugay-dugay mo anak para makasud mo holy wedding. Dako kayo na nga bakak nga mensahe. Dili na mensahe sa Dios. Mensahe na sa kagahi sa ulo sa tao. Mao bitaw na niingon si Hesus sa dihang giingnan sa mga parasiyo. Ingon ang mga parisiyog sa disiyog magtutudlo sa balaod. Magtutudlo. Nganong nagsulat man si Moses sa pakigbulag? Ingon si Hesus, nagsulat si Moses sa pakigbulag kay gahi kay mog ulo. Apan ang tinuod dili na mo insakto. Napugos ra si Moses sa pagama og kasulatan sa pakigbulag kay perti mong kahiyag ulo. Una nga kamo pod nga naay mga pastor nga nagatiman, ayaw pod taon pasunda ang Ginoo ninyo. Dapat kamo mo'y musunod ni Ginoong Hesus. Dili kay ang Ginoo mo'y musunod. Ginoo o banira gyud ko. Saon man gyud nga nagpuyo na magyud mi. Unya buutan ra ba ni, kugihan ra ba ni kumpara atong akong bana gyud. Kani buutan kay ni wa gyud mi mag-away.
Kani mo'y tinuod nga naagyo ka kay malinawon kon mi. Mga igsoon, dili na mo buhing ebidensya nga nagkasinabtanay mo naguban ang Ginoo. Kay ang tinuod nga pagpangalagan, magtiayon ang bana og asawa, sulayan. Damor siyang sulayan. Damor siyang sulayan. Kay diha sa mga pagsulay, damor nilang makitaan ug damor nilang mabati ang pag-atiman sa Dios. Muna nga, ayaw gyud taon mo palimbong sa inyong gusto. Ayaw pasunda ang Ginoo. Dapat kitay musunod sa Ginoo. Kay maunay atong gipakagsaaran. I have decided to follow Jesus. Dili kay si Jesus mo'y musunod nato. Muna nga, mga igsoon, aron ang tanang hiyas nga gibili ni Jesus Christ makahatag og kaayuhan sa uban, dapat sundon yun ang unsa may minsay sa Dios nga naas balang kasulatan. Maoy iwali. Dili kay ang gusto sa tao maoy iwali. Dili kay uyon-uyonan ang tao. Kamo diha gyuyon-uyonan mo. Makasulod kaha mog langit kung inaana ang inyong teaching nga nasabdan. Minaw sa tag-awit mga kaigsonan, adto tas langit. Ako sani nga Tagalog pagtagad kay murag kanaas gyud akong monitor. O niya minaw sa tag-awit makalangit nga adto ta sa langit. Kining kalibutan dilini ang atong puloy-anan. Kay ako isa kalumalabay lamang. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit, sa atong Diyos. Si Jerry Tubak matud pa bisan gamay na lang mimro basta matinud-anon sa Ginoo na ang Ginoo kanunay nagpatunga. Amen. Ipanagna og sugid na gyud na ni Jesus nga gamay ang dalan ganghaan paingon sa langit niya. Gamay ra pag yun ang nakadumdum. Gamay pa, perti pag yung gamaya ang nakatultol. Bless evening, Pastor. Pa-shout out diri sa Pasig City. Naminaw may Pastor. Ay, salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Si Jocelyn Bagyo, amin. Gyud, Pastor. Jocelyn Bagyo, mag-worship na unta ko kay mo pahulay na pero naay nagdikta nako nga i-open sa sako sipi. Pero sa pag-open nako ikaw ang akong nakita. Maong magminaw sa ko sa pulong bago ko mag-worship. Giampingan ka sa Ginoo, Sister Jocelyn. Giatiman ka sa Ginoo. Si Nora Pinuti, maayong gabi, Pastor. Reply na lang ko. Sige. Amin, maogyod og magwali kung ang imong giwali pulong sa Dios o mensahe sa Dios. Giniyahan sa Espiritu Santo, leading by the Holy Spirit. Gikan ni Maria Victoria Perez Angkot. Gikan ni Titing Kabahis, amin Pastor, ang tinuod nga gigasahan sa Dios katong nakahatag og maayong buhat og mahimong panag-ingnan sa uban. Amo na nga ang tinuod nga naay gasa sa Dios, wa gyud nay bisyo. Dili kay naay posisyon diha sa simbahan, naapoy bisyo sa tubaan. Dunay bisyo sa simbahan, dunay posisyon sa simbahan, doon na po'y posisyon dito sa tubaan. Dili man na maoy gipakita sa Ginoo. Kay kining atong pagpuyo sa kalibutan,
temporaryo ra ba gyud tatanan. Kining atong pagka-temporaryo dire, mao na ni panahon nga makaandam ta. Mao ni chance mga kaigsunan nga makaandam ta sa pag-atubang sa Dios. Kay mo atubang man gyud ta sa Dios. Nya wala di biya ta kakuhag abogado. Gawas lamang sa atong Ginoong Jesucristo. Atuta sa langit nga arang Pastor, bulag ko sa bana. 25 years. kasakit Niabot nga nakigrelasyon kog usab. 13 mi katuig. Sa dihang nadawat mi sa bautismo. Mabasag yo dili makigrelasyon sa ubang lalaki. Karon pastor, higala na lang mi. Og parihas na nga lagad, pirmero na suko ni siya nako. Kay okay ra daw kay bulag kog bana, tubag nako naya sa Ginoo. Kung mahadlok dili sa tao. Wow, ato pakpakan ang Ginoo no. Gikan ni Sopa Lee. Salamat kay sa Ginoo. Ana gyud dili kay uyon-uyon na noon ang kaulag sa tao mga kaigsunan ang gustos tao dili man na gustos Ginoo. Salamat kayo sa imuhang paghatag og panahon diri Sister Sopa Lee. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanimo nga naghatag nimo kaisog sa pagbarog sa tinuod nga pamaagig minsay sa Dios. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. So doon na pa'y mga mensahe dire ato ning tagaan og pagtagad. BE Pastor for watching iampo ako ang pamilya Pastor Florisa family gikan ni Gary Florisa. Pridi Aquino pinakasakit padjud Pastor kauban namo magwali Pastor ingnon kag gihukman daw kita wala naghukom kamatuoran lang ang gusto ipawali sa Ginoo. Muna'y pinakasakit ka na bitong baliktad ang pangunahuna. Rodil Tolentino, maayong gabi Pastor. Pingis-pingis man. Pingis-pingis wag yun mabantak. Si Glory Donainer Fortuna, maayong gabi. Si Marites Gantalao, good evening Pastor, watching from Dumaguete. God bless us all sa tanang naminaw sa mensahe sa Dios. Si Karen Care Kapos is watching right now. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Sige, dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Akong balikan og dali mga kaigsunan kining naa sa versikulo 8. Ingon dinhi, labaw sa tanan paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod. Kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Dunay kuan cross reference diha kon nagbasa kag Biblia nga ang Biblia nga imong gigamit naa sa cellphone or apps Bible naay cross reference diha kana bitang gakuros nga X nga blow imo nang pinduton muhatag na siyag bersikulo ang ihatag panultihon kapitulo 10 bersikulo 20 bersikulo 12 panultihon kapitulo 10 bersikulo 12 nag-ingon makahimog kasamok ang pagdumot apan ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan. Ang gisgutan dinhi nga mutabon labaw sa tanan paghigugmaay kamo sa kinisingkasing gayod kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Ang pagpulong pagtabon mga kaigsunan dili ingon i-compromise ang sala, dili mga kaigsunan kana bitawng labanan ang sala, no, kundili pasayloon ang nakasala. Unsaon man pod aron unsaon man pod aron mapasaylo ang nakasala kung ang nakasala dili masinabdanon. Munang kinahanglan gyud ang katong mga taong nakasala walihan sa pulong sa Dios. Kay kung ang tao walihan sa pulong sa Dios, katong mga taong nakasala, kung ang pulong sa Dios mo iwali, makasabot man gyud to sila. Makasabot man to sila. Sa dihang makasabot sila, mangayo man tog pasaylo. Sa dihang mangayo silang pasaylo, mauna ng time nga, ma-release nimo ang kapasaylohan.
Dili kay makakita kag tao nga nakasala, imurang tabon-tabonan. Nga, sige Brad, kanang nakasala man gyud ka. Okay ra na Brad, malangit ra gyapon ta kay ang requirements langit Brad, pagtuo ra man gyud Brad. Okay ra na Brad. Kanang bisyo ginagmay, okay ra na Brad. Pasayloon ra ka anas Ginoo. Dili na inanak at teaching. Ang gipasabot dinhi mga kigsunan, labaw sa tanan paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayon, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. But ipasabot ana, makapasaylo ka sa mga taong nakasala nimo. Pero kung ang tao nakasala sa Dios, dili ka makapasaylo. Ang Dios ray makapasaylo kay dito sila nakasala. Pero kung naay taong nakasala nimo, makapasaylo na sila kung mangayo silang pasaylo kung nakasabot sila. Unsaon aron makasabot sila? Pulong sa Dios ang gikinahanglan nila. Pulong sa Dios ang ilang gikinahanglan. Nya karon, ang simbahan ba pulong ba sa Dios ang giwali? Ang resulta, daghan kayo mga Kristohanon na ay pagdumot. Dili sila kapangayo og pasaylo kay naghari ang kasuko, naghari ang pagdumot, imbis ang gugma dapat mo'y maghari. Nganong inaana man, tungod na ang rason gyud, ang sinugdanan, ang hinungdan, dili pulong sa Dios ang giwali. Kay kung pulong pa sa Dios ang giwali, naay kabag-uhan og naay kayuhan ang tao. Ut ipasabot, makalingkawas gyud ang tao sa bisyo. Nya ang pinakasubo, daghan kayo mga tao karon nga pakiglabanan nila ang relihiyon nila, ang ilang simbahan, barugan gyud nila, bisag wa sila mabag-o. Bisan kung naghitak pa sa bisyo, daghan kayo rong mga tao nga kanang pakiglabanan nila ang ilang relihiyon. Moingon gyud, kani mo'y sakto, kanang inyo di gyud na mao. Lahi mong tinuhan, kaning amua sakto gyud ning tinuhan. Mubarog gyud bisag naghitak pas bisyo. Kay ngano man, dili lagi pulong sa Dios ang giwali. Unsa may solusyon ani? Kabalo ba mo ang solusyon mga kigsunan? Pagdawat. Dunay propeta mga kigsunan nga nagpandong nako. Dili nako kahinomdom usang tuiga. Gikan to sa India nga propeta. Iya kong gipandungan. Nya ni istorya sa gitranslate niya iya kong giingnan sa iyang inistoryahan nga gipili ka sa Dios Brad Gideon. Nakita niya ang hayag kaayo samtang nagpandong siya nako. Unya atong panahon na gibaliwala lang nako to kay grabe pod kung bisiha atong panahon na. Pero sa dihang na matag karon og unya mamalandong ko. Dili nako malimtan og mahinumduman nako katong mensahe nga sa dihang gipandungan ko sa usa ka alagad sa Dios, usa ka propeta, nakakita siyag hayag sa dihang nagpandong siya nako. Ingon siya nga, padayon kay naguban ang Dios nimo. Mao na nga sa dihang nga mamalandong ko, kining maong mensahe gihatag sa Dios nga dili dapat taguan, dili dapat mga kaigsunan kana bitang ilhis. Ang tinuod nga gugma, dili mohari ang pagdumot, dili mohari ang kasuko. Pero pertindaghan na rong mga magtotoo, ihay nagsuko-suko ay ngano man, ihay nagkompetensyahanay ang ministry.
kay dili man minsahe sa Dios ang giwali. Kay kung minsahe pa sa Dios ang giwali, mga kaigsunan, sigurado gyud ang kinabuhi sa tao makadawat og kaayuhan. Maumang yun gi ingon din mga kaigsunan. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang taglagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Ngunang kanunay nako ning gibalik-balik kay gidasig ko sa Dios sa pagbalik-balik niini. Ang tinuod nga tao nga nakadawat og kaayuhan tungod kay gitarong paggamit ang gasa sa Dios nga gibutang diha sa inyong simbahan. Unsaon pod pagtarong sa maong gasa, unsaon pod pagtarong paggamit sa gasa sa Dios diha sa inyong simbahan kung wala magbansay ang nagdumala sa simbahan sa paggamit sa gasa. Sa ako nang gikaingon kaganina, bisag maayo pa kaayo kang mo tukar o gitara, maay kang mo lead, pero wa gani kay panahon sa pag-insayo, pag-practice ana. Sa panahon nga mutukar na ka, magngangarag yun ka. Mao na nga, kung doon na mo igsuon diha or tao diha sa inyong simbahan nga gigasahan, dasigan ninyo, ing na nga tagaig panahon ang imong kinabuhi, uban anang imong gasa. Kung makakita kag mga tao igsuon diha sa inyong simbahan nga dunay gasa sa pagwali, ing na pagtuon og Biblia. Dasiga sa pagtuon og Biblia. Pagbasa og pagpamalandog sa Biblia o kaha mo eskwela. Karon naarabay message dire mga kaigsunan nga naa kunoy grupo diha sa Mindanao. Ambot kong asa to dapit. Nga naa kunoy organisasyon diha nga Biblia po'y gitudlo, Biblia po'y giwali, o niya nindot sad kaayo ang ilahang kanabitawng krusada, mensahe nga ang mga tao magkinabog yung balaan, pero wala nila dasiga ang ilang pangulo or ang pastor nga mo eskwela. Kay ang ilang gihimo mga igsoon matud pa sa mensahe nga miabot dire nga ang ilang gihimo magsigir na silag ampo o niya kung duna gani tulong adtos upat nga magdamgo mga kaigsonan, mao kuno toy tinuod nga mensahe sa Dios. But ipasabot ang Biblia mura og kanang kulang pa. Nya ako sang giingnan kana muadto gyud nas pagkasaag. Kay ang tao nga dili tinuod masaag, katong tao nga mihatag og panahon sa Biblia, katong mga tao nga namalandong sa pulong sa Dios, sibo gayod sa gisulat sa Biblia. Unang akong mga pagdasig, kung noon na kay gasa, bansaya. Na kay gasa sa pagwali, bansaya ang imong kaugalingon sa pagwali. Na kay gasa mga kaigsunan sa pagdasig, sa pagtabang, bansaya ang imong kaugalingon sa pagtabang samtang may panahon pa. Samtang buhi pa ta. Samtang may higayon pa. Likayan nato ang pag-apil-apil sa mga dili nato trabaho. Labi na sa ato ang panahon karon, grabe na kadelikado ang panahon. Bantayanan na kayo ang panahon. Na namang gyud tas katapusang mga adlaw. Siguro kapila na ni kahigayon nga makadungog ta sa pulong katapusang mga adlaw. Dili na siguro maihap. Pero kung mga pagdasig, ayaw mo kapuol sa pagpaminaw sa pulong katapusang mga adlaw, kay na wala ni magkahanap kundili nagkaklaro na ang katapusang mga adlaw. Gamay na lang kulang. Tanawa ragod ang gubat, wala na'y hunong. Gubat sa layong lugar, wala na'y hunong. Mga trahedya nagkadugol-dugol na. Bumper to bumper na ang trahedya. Kung doon na may trahedya ang atong nasod, doon na po'y trahedya
labaw pa ang ubang mga nasod. Kung dunay kalisod sa panggobyerno karon sa atong nasod, grabe kalisod ang kahimtang sa panggobyerno sa ubang nasod. Mao bitaw ng gamay na ang panahon. Wala na'y oras o panahon pa nga ato pang gamiton ning ato ang kaugalingon sa pag-apil sa mga lihok sa kalibutan. Usas angay na tong batasanon akong mga pagdasig. Pag-ampo. Pag-ampo uban ang Biblia. Pakigsultihi ang Dios uban ang Biblia. Ug ayaw pag-agad sa imuhang kauban sa imong panimalay. Ayaw pag-agad. Ayaw paniid aron imo silang sundon. Kumbaga, isa po ka mag-ampo kung naay mag-ampo. Ayaw batasana nga isa ka mubasag Biblia kung doon na po'y magbasa. Gusto kang muuswag? Gusto kang mulambo ang imong pagpangalagad sa Dios? Ayaw kalimti ang gipakita sa Dios nga pamaagi ngadto sa iyahang alagad nga si Josue. Si Josue miingon ang Dios ngadto kang Josue. Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi. Og pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini og magmauswagon ka. Unsa may makita nato sa kinabuhi ni Josue nga nagmauswagon siya? Naaba kay nakitaan? Sa kinabuhi ni Josue, naaba kay makitaan nga kahimtang nga maoy basihanan nga nahitabo gyud sa kinabuhi ni Josue ang kauswagan? Sultihan ti ka, kung wa ka kakita sa kahimtang nga nagpakita nga miuswag si Josue, basaha ang gipakita sa Ginoo nga katong saad sa Dios ngadto kang Josue, na sinatian gyud ni Josue nga miuswag gyud siya. Unsa may ilhanan nga miuswag si Josue? Kay saad man gyud to sa Dios nga muuswag si Josue, mga kaigsuonan. Ang pangutana, tanan bang Kristohanon sama nimo nakakita bata nga miuswag si Josue? Unsa may ilhanan? Mao nay gipakita, mga kaigsuonan. Josue kapitulo 24. Mao ni tinuod nga ilhanan nga miuswag si Josue. Josue 24 versikulo 15 nag-ingon, "Kon dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kon kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios-Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan ditos Mesopotamia, o mga Dios-Dios ba sa Amorinhanon dinhi sa yuta nga inyong gipuy-an? Gipunian ninyo karon, apan alang kanako og sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo." Maunay tinuod nga miuswag yun si Josue. Nagmauswagon yun si Josue. Nagpabilin siya diha sa tinuod nga pagpangalagad sa Dios. Wala siya mulingi sa wala. Wala siya mulingi sa tuo. Kanunay niyang gitutukan si Kristo. Ang pangutana, maubanay nahitabo sa ato ang pagpangalagad karon? Dapat maunay nahitabo. Unsaon man pud aron mahitabo na nga si Jesus lamang ang atong gitutukan, si Jesus lamang ang nasentro sa atong naunag kasing-kasing, si Jesus lamang ang atong gipangandoy, guwa na lain. Mahitabo lamang na kung seryoso ka nga nagtuon sa balaang kasulatan. Kung seryoso ka nga mihatag niini og nagtuon ka ani adlaw o gabi, sultihan di ka, usa ka nga makasinati sa saad sa Dios nga muuswag yun ka. Ang ilanan sa tao nga miuswag sa pagpangalagad sa Dios, balik-baliktaron man siya mga pagsulay, bisag unsa ba ang masinatian niya, dili siya mubiya sa Dios. Dili siya mubiya sa Dios.
Mo na'y tinuod nga tao mga kaigsuonan nga miuswag sa pagpangalagad sa Dios. Bisag unsay mga sitwasyon sa atong panahon, wala siya maapektuhi. Wala maapektuhi ang iyang pag-ila sa Dios. Wala maapektuhi ang iyang oras sa pag-ampo sa Dios, sa pagdaig sa Dios. Sa atong panahon karon pertinang daghana mga kaigsuonan nga makapekto usa niini kaning social media. Daghanang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, wa nay panahon sa pag-ampo ni pagbasag Biblia. Pero palantawa sa cellphone, perting pagkasigahag mata. Walay tarong tulog. Walay tarong pahulay. Dili tungod kay nagtuog Biblia. Dili tungod kay nagbasag Biblia. Dili tungod kay nakigsulti sa Dios. Nagsigirag scroll mga kaigsuonan, sig marites didto sa cellphone. Pangutana, muuswag ba ka? How about kung duna nay mga katalagman? How about kung duna nay mga katalagman sumala sa gipadayag sa balang kasulatan? Ang pangutana, makabarug pa ba ka? Dili ba ka mabayran? Bisan gani sa umalabot nga eleksyon, kumusta naman? Kitang mga Kristohanon, dili ba ta madalag bayad? Ang tinuod nga miuswag sa pagpangalagad, nagpabilin nga mitutok ni Jesus Christ. Nagpabilin mga kaigsuonan nga misalig sa mga pamaagi sa mga saad sa atong Ginoong Hesukristo. Nagkainit ang pagpangalagad. Nagkainit ang pagbasag Biblia. Nagkainit ang pagtuon sa Biblia. Mo na'y tinuod nga tao nga miuswag sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga igsoon, ang atong kinabuhi sa kalibutan, temporaryo lamang. Pila ra ta katuig karon sa kalibutan. Kanang pila katuig, dako kayo ng chance. Dako na kayo ng opportunity nga gihatag sa Ginoo nga maalagaran nato siya. Sa tibok natong una-una, sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, sa tibok natong kusog. Ang pangutana, mao ba ni makit-an nato sa atong kaugalingon? Mao ba ni ang gitinguha karon sa atong kasing-kasing? Ang pagpangalagad sa Dios. Gusto sa Ginoo nga sa temporaryo natong kinabuhi sa kalibutan, ato ning mapahimuslan sa pag-andam sa atong kaugalingon sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Kay kitang mga Kristohanon, mintuog yun ta nga dunay langit, dunay impierno. Taliwala sa langit ug impierno, dunay hukmanan. Og ang tagsa-tagsa nato, didto gayud hukman, og walay bisan kinsa nga mulaban nimo. Gawas lamang ni Jesus Christ. Apan kinsa man ang labanan ni Jesus Christ, katong mga Kristohanong bisyoso, iman bisan kung nagwali pa ka, bisan kung naghimo pa kag milagro, bisan kung nagpagawas pa kag yawa, bisan kag muingon pa ka, kinirag yung simbahana ang maluwas. Apan naggiharian ra gyapon kag bisyo, giilad ra nimo ang imong kaugalingon ug ang mga tawo nga naminaw nimo. Kay ang labanan ni Jesus, ang angkono ni Jesus, katong tawo nga nagtuo nga wala magpuyo sa sala. Ug maunay akong krusada sa akong pagsunod ni Jesus Christ, na ang tanang mga tao nga nagtuo nga may kinabuhi makalingkawas sa bisyo. Kay wa gyoy gihatag nga maayo ug wa gyoy wala gyoy makuha sa taong maayo sa bisyo. Puro gyud kadaot. Kamong naminaw karon, dili na mo lisod pasabton. Kung mangutana ko ninyo, do na ba'y kaayuhan nga madawat sa inyong bisyo?
Walay kayuhan. Sakit, problema, kalisod, mauray dangatan, mauray ikahatag sa bisyo. Akong prayer mga kaigsunan, labi na gyud sa mga kabatan-onan, seryoso nga muhatag og panahon sa balang kasulatan. Unang ako ang kadasig mga kaigsunan ang pagtudlo gyud sa pulong sa Dios. Kay dili sad ko mainanay kung way nagtudlo nako. Munang mo sakripisyo gyud ko ninyo. Kay dili sad ko mainanay kung wala pay nagsakripisyo nako. Bless lang gyud kaayo ko mga kaigsunan nga dunay mga tawo nagsakripisyo sa pagtudlo nako. Dili nako nakalimtan mo na nga sa inyong kinabuhi ako tamong gisakripisyohan. Dili lamang sa pakigsultig pipila ka oras sa atong programa. Gidala ko kamo sa akong mga pag-ampo. Gidala ko kamo sa akong mga hangyo sa Ginoo. Nga kung pananglitan moabot na si Jesus, magkita-kita lagyod ta dito sa gingharian sa Ginoo. Munang ako nga muwali ko sa pulong sa Ginoo. Bisan pa kung dunay mga tao nga nag-alagad nga dili maayo og mga response, pero akong gipasalamatan ng Dios nga akong gilig-on. Si Juan B. Duyas, bless evening pastor, shout out dere sa Pasig City. Salamat kaayo. Dunay mga mensahe dere, okay? Ingon dere mga kaigsunan, amin daghan kay naigo ana pastor. Ako ingana pod pero God grace kanunay si Lord nagpahinumdom nga angay siyang unahon sa tanan. Amen, amen. Si Cherry me, amen pastor, God bless sa pulong sa Ginoo. Bernadita Regis, amen, priority gyud nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Si Kimberly Inovio, salamat sa Ginoo pastor kay gigamit ning ang pulong mo kinabuhi ko aron kami sa akong bana makamata sa tinuod nga pagtulunan. Dalaygon kayo ang Ginoo magapanalangin kanimo kanunay Pastor Gideon og sa imong pamilya. Si Jocelyn Bagyo, wala gyud pastor, mas musamot hinuon ang problema, hinuod gyud, no? Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ugma atang-atangin ninyo kay musulod si Sister Gingging. Kini Sister Gingging gikan is panabo perting layuan ng ilaha. Pero giarigog ko niya dire kay gidasig sa Ginoo nga magpatudlo siya. Muna nga do na mi training gawas sa social media, sa group chat, gatudlo ko nila in actual kung unsaon pagdala ang kinabuhi. Number 1 gyud nga gitudlo sa Ginoo sa akong kinabuhi nga maoy akong gitudlo nila ang pagdala gyud sa kinabuhi. Kung maghisgot tag pagdala sa kinabuhi, maghisgot day nas pamilya. Wala ba'y kabit-kabit, wala ba'y libin-libin. Kung kabit-kabit, libin-libin, dapat magbulag. Nga dalaygon ang Dios nga dugay na siyang nakadesisyon. Nga usa siya nga gamiton sa inyong kinabuhi sa pagdasig, labi na gyud sa mga Kristohanon nga nagpuyo-puyo o naglibin-libin, nagkabit-kabit. Si Estramos Angel, happy Sabbath pod pastor, happy Sabbath ninyong tanan. GB Canonigo, good evening pastor from Gidapawan. Si Ali Jan Mulan, pastor, God bless po, salamat sa imong wali, nakamata ang mga batanon pastor. Unsa oras ugma mag-live pastor? Gabi kay ugma kung naami trabaho sa ugma sa simbahan, magdagyawanay guro mi ugma, ko ka siguro kay wa pamampon mo abot ang materyales nga amo pong gi-order, pero amo anang na-sit up nga magdagyawanay mi ugma, magtrabaho mi sa simbahan nga gi-tiyal sa Dios diri sa atong programa. Si Cherry Me Aligado, amin pastor, akong bana grabe iyang bisyo.
sigarilyo kulang ang isa ka kaha sa isa ka adlaw. Halos wala jud mi palit bugas tungod lang sa bisyo, pero nagpasalamat ko sa Ginoo kay iyahang gibag-o akong bana na nambok na siya karon kay wala naman say bisyo. Wow, no? Oh, nya layo og mga sakit balatian ang taong walay bisyo. So unsa may makatabang nato aron mawala ang bisyo? Ang makatabang ra gyud mga kigsunan ang pagpaduol sa Ginoo. Ang pagpaduol sa Ginoo uban sa abli nga kasing-kasing una-una kay wa gyud imposible sa Ginoo. Ang pulong pagpaduol nagkinahanglan na siya mga kaigsunan og insaktong tigumanan. Mga simbahan nga nagtudlo gyud sa pulong sa Dios. Ang tinuod nga simbahan nga nagtudlo sa pulong sa Dios, tinuod gyud nga naay kabag-uhan, dunay kaayuhan. So atong nasabtan karon sa atong panag-uban, nganong gibilin ni Jesus or nagbilin siyang mga gasa, mga propeta, mga apostols, mga ebanghelista, mga pastor o mga magtutudlo, aron kining maong mga gasa mahimo ni siyang instrumento aron ang tanang mga tao nga nagtuo Ginoo mamaayo, makabaton og kaayuhan. Kon ang gasa nga gigikan sa Dios pagwali, dapat ang mga magwawali nga gigasahan sa pagwali magwali sa pulong sa Dios. Si Jimmy Canonigo, good evening Pastor, salamat sa Ginoo sa mensahe sa Ginoo from Havirim Christian Community Church. Great lang nako akong kauban diri Pastor Linon Lianas. Ay salamat kaayo ni JB Canonigo. Ang Dios magpanalangin. Oras atong programa alas 9:40 isiti na sa kagabihon. Ako ratong kantahon kapahulayan mga kaigsunan aron akong matagaan pug pagtagad katong nag-request ni ini makapahulay diha kang Kristo makapahulay kita. Akong kantahon mga kaigsunan katong makapahulay. Kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman. Ikaw ug ako nakalaban. Kinabuhian dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman. Ikaw ug ako
ako nakalabas. Walay laing magbalantay, giati man pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usigi, ayaw gyud sayangi na sakripisyo nga ikaw mabago, nga ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giati man pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, magkahios sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giati man pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Lahutay lang yun ta mga igsoon. Aron makapadayon ta sa pagpangalagan, kaya magpadayon maurag yung maluwas. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, di na may putlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Imungikit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukhat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, di na may putlana, busa ayaw kaloya kay may ugmapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Patinud-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli o
buhat. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang nalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon na may putlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maanggon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Ug dili kakabsan sa tanang butang, kung si Jesus karon imong alagana. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, di na may butlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap kung saan mo. Ngako daton sa trono mo, ang pulong mo kahayag ko. Sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo gamhana. Nagtudlo sa tanan, katawhan mo iandam. Bayan
akong buhing iyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalipon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalaba ganin mo, Jesus. Way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Ay ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanin mo, Jesus. Way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Ay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, amping ang tanan, ang anaakani mo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Kanang butang nga anaaka, inumdumi piniyalan raka. Usa ampingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadlukin mga pagsulay, ayaw kapalakan bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo at walay lain nga muunong nato mga kigsunan nga matud pa ni Hesus, dili ko kamo biyaan daw mga ilong tuwapos. Dalaygon ang Dios mga kigsunan nga nagtudlo ug nagpahinumdom kanato. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga naghatag kanato og mga mensahe ato nang gunitan, tipigan aron kita magmalampuson sa atong tinguha nga makakuyog sa wala na'y katapusang puloy-anan. Ingon din amin pastor akong bana, ako na ni nabasa. Si Christina Alianic Plando, maing gabi ninyo diha, day. Kumusta mo diha Christina? Ang Dios magpadayon panalangin. Kumusta ko ni tatay nanay diha sa kuan o ato mga kigsunan diha sa South Hills.
Siging simpron, amen, dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Bless sa tanang Kristohanon. Yes, to God be the glory. Good evening, Pastor Gideon. Kada gabi ba ni imo programa unsa oras magsugod para makasunod ko sa imo programa? Pwede ra gyud nga inyong i-follow ang ato ang feed page, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. I-follow ra ni. Taga gabi gyud ko mo live. Pero doon ay mga gabi nga doon ako'y mga lakaw o doon ako'y mga trabaho nga gikinahanglan po gyud nako nga himuon. Muna nga si miagi nga Miyerkules o kagabi wala ko'y live. Kay matag Huwebes sa gabi doon ako'y klase. Doon ako'y giklasihan nga nano ka diha sa Thailand o niya nas Panabo ug ang uban na sa Bohol, nasa Jinsan ug ang uban na adiri sa North Cebu. Una nga matag Huwebes wala ko'y live. Pero Sabado ugma sa alas 7 gihapon sa samang utak na doon na tay live. Ugma sa gabi alas 7 at ang atangi usab ninyo Sister Gingging nga maoy mosunod mo timbaya sad sa ato nga programa. Ugma sa gabi mga kaigsonan og doon na say mga mensahe nga makahatag og mga idea mga kaigsuonan nga labi na gyud sa mga nagpuyo-puyo og kanang nagkabit-kabit. Niya daghan ra ba kaayon nga mga inanaw kahimtang. Ugma sa alas 7 sa gabi mag-uban-uban gyapon ta sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Domingos gabi wala kayo ko'y dili ko kasiguro kung maka-live ko kay anang mga panahon na para nas ako ang pamilya o pahulay kay gikan sa buntag hangtod sa hapon nagministry ta or naatay buluhaton sa simbahan anang adlaw. Mubalik ang ato ang live sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes o Sabado. Pero doon ay mga buntag nga maka-live po ko. Ang ako lang ikadasig ninyo, i-follow ra gyud ang ato ang programa o page ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. At tuta sa pagpasalamat sa tumbuhi nga Dios, naghatag og kadaugan o kalampusan og lapas sa tanan daghan kay tang nakatunan. Kung doon ang mga mensahe o mga pangutana, pwede ra gyud ko ninyong i-chat o i-message sa akong account Gideon Candelario. I-search ang akong ngalan Gideon Candelario. Daghan man kay nang manunga diha. Ako ang active nga account nga akong mamonitor kanang Gideon nga Candelario nga ang profile FM station sa Tanhay City. Unya kanipod nga ato ang background sa likod. Sa munay ako ang active nga account Gideon Candelario. Pwede ra gyud kayo ng inyong i-chat kay maka-reply ra gyud ko ana. Pero kung naara mo sa Pilipinas, pwede ra po gyud mo nga mo text ako ang number 0932-6384134. 0932-6384134. Pero mas maayo gyud kung mo gamit mo og Messenger. So kontaka lang gyud ang i-message ra gyud ang ako ang account Gideon Candelario kay ako ra gyud nang madawat. Magampo ta sa dili pa ko manamilit sa ato nga programa. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom. Salamat Ginoo sa mong pag-uban kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga nakigsulti kanamo ug among nasabtan na dunggan ang mga pamaagi kun unsa gyud ang makapabag-o makaayo sa matag usa namo ka kinabuhi samtang kami nangalagad kanimo. Amahan among gipangayo nga imo kaming tabangan kanunay ug ang ako mga kaigsunan nga imo mga alagad sa nagkalain-lain nga mga lugar dapit nasod sa kalibutan. Amahan, salamat o Dios nga imo kaming giamuma sa pagpahinumdum kanunay sa imong mga pulong kung unsaon namo paggamit ang gasa nga imong gisalig sa matag usa aron ang tanang mga tawo nga nangalagad kanimo makabaton og kompleto og tinuod nga kaayuhan. And thank you so much Lord sa imong paghatag og mga mensahe nga naghatag nagpakitag mga pamaagi aron kami mga ayo
diha sa imong atubangan sa ingon mahimo kaming masinangkapan og andam sa pag-atubang unyas katapusan. Sa among karong pamahulay amahan uban ni kami padad-i ang matag usa sa imong gamahan ng mga anghel ug proteksyon ni kami sa imong home sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Laygon ang Dios nga nagpanalangin kanato. Kini inyong igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,